Freedom Radio. Today's news and your favorite music. In Binabon, Lanao del Norte. 91.5 Freedom Radio. Your Freedom Radio. Puso Mindanao. So dinhi sa balita ni Kapulso Nards Kanoy, gisikop na ang tulo ka pulis suspect. Kini si Bagundol ug Labyan. Onya kini si Padayhag gidakop gihapon sa kasong murder ni adtong 2018 kung ma-observahan ninyo mga igsoon. Base nakapamino mo sa mga balita nini natong mga tuiga nga dunay usa ka pulis nga ni Pusil patay sa kuan kining tawag ani usa ka estudyante diha sa Calda complex sa may Fambam. So na file siya og kaso ug mao ni nga ang problema mo gud ani nganong nagsurusuroy pa man mga tawhana nga nawisa naman ni sa kasong murder nga nagpagyapon diha baga surusuroy pagyapon ba karon nadakop na. Morning kining pagka kining usa ka kasong pagpamatay pusil kang PG Kapangpangan kinahanglan pa ni siya i-prove suporte kinahanglan kung maulagi po ni kung ipasa ni siya nga kaso ngadto sa NBI mga igsoon ang NBI dili po na siya madawat kung doon na ongoing investigation pero kung doon ay order sa DOJ nga o sa DILG nga doon ay gitawag na ito o task force nga mo investigar ni ini kauban ang NBI o ibutang na ito doon ay separate nga investigation ng NBI para mo complement nga ito sa investigation o sa police so kana mas named out na siya daghan ang mga informasyon nga masagap kabahe ni ining maong kaso So sa pagkakaroon i-monitor na ito ni nga ma-prove nga doon nagyoy linawas nga ebidensya or dokumento nga ebidensya. Sa ingon ana ang mahitabo niya, ang pamilya po mo padangat og statement kabahe ni ini. So in the absence of those information, sa pagkakaroon, ma-kuan pagid na to, ma-consider pagid na to nga si PJ Kapangpangan is missing lang. So muna ang atong nahibawaan ani nga kuan kanang nibalik sa active nga duty si PJ Kapangpangan kay na inactive ni siya tungod ni adtong problema sa pagka kay nahimo magud siyang number one suspect diha sa paghuno sa pagpamusil patay kang media man Nanding Sulihon no anhing Nanding Sulihon so nahimo siyang usa ka prime suspect mga igsoon nga siya kuno ang trigger man pero actually wala pa na siya ma-prove sa korte suspect lang gihapon siya nya karon nabalik na siya sa serbisyo so atong di ta maglangan atong dawaton ang report ni Kapulso Hermie Arcilia nanukad sa dakbayan sa Iligan. Hermie, may buntag. Sa anindot yung mga programa sa Kapulso, no? Sa Freedom FM. Follow-up report dili sa ika-report ni Bagunang Kapulso Nard, no? Nga diin kasong patay ni PG Kapangpangan. Then atong nasayaran ni Arking Adlaw na gipagay nga first school dito sa Parangay Tipanoy sa Police Headquarters. Diin ang kamatayon
ni bisi kepampangan oleh kasayuran ang pagdakop ni padayag nga din boy usa sa suspek nga ilang gituan nga mo nagpatay nga to ni bisi kepampangan anang niyang pamayag. Ginutan niya ni pamayag ni Police Major Police Major Big Bob Apa datang kepulisan si Police Major Cristo Arquan ini tunasaran niya sa among ipaigay niya proceeding dito sa headquarters matod pa ni investigator, chief investigator na still missing hantod karong mga panahon na ang maong pagpikin. So nasairan niya din matod pa sa itong nasairan niya ang pagkawala ni CC Katumpangan walay kalabutan si Grihit Kapadayag. So nasairan sa itong briskon niya niyagi kapusin yun nga namahayag yung si chief investigator nga still missing ang maong din ang i-aligar ni Police Assistant Investigator Lilia Kaul nga dinatod karon wala pa niya po i-klaro nga pateng lawas nga nakita nga din matod pa ipatay ang maong biktima sa konsultyon. So sa itong naseran nga ito sa pinakaadlaw nga din matod pa ito ang nga dito silubong ipiti kapangpangan sa barangay Digilaan nisirip kita dito sa Police Station 3 aron sa pagsuta kung unsa ka pinuot kining maong akusar nga si Bibi Kapapangan si Patay Silubong dito sa Barangay Digilaan matod pa sa Station Commander nga si Panulong. Matod pa ni Panulong nga din ang niyang gi ginotan niya ipamayag ni Police Station Commander ni Panulong dito sa Sitio Tequibo Kapulsasyon. Okay, Kaobang Hermes, dili kayo maklaro ang statement ni Police Officer Pandolong. Unsa ang iyahang unod sa maong statement, Kaobang Hermes? Matutan niya nga sa niyang dunay di aligar nga dito daw gidalo ang pateng lawas ni Pidika Pangpangang sa Barangay Digilaan. Apan ni sirit sila dito, apan ang ilang nakita dito, walay pateng lawas niya nakita dito sa maong area. Nga din, matutan dito gidala ang pateng lawas ni Pidika Pangpangang. So matutan niya, usak ka pateng iro nga ilang nakita dito, nga dito sa area nga din dito di Lubong apan sa niyang pagkalot walay lawas ni Pidi Kapangpangan nga nakita dito sa Mount area. So matod pa niya nga hindi sila mo tuo kung si Padi nga magkita sa so, 19 o kahali si Pidala ang case hindi niya mapog kung ano na ba'y ipinin siya nga pateng lawas nga nakita ang kapagkalot. Okay. So klaro kayo no gikan sa tawag ani no Tipanoy PNP ang katong mga statement nga still missing no still missing
Then na follow up nimo dia sa station 3 nga wala gyoy patayng lawas nakita dito sa Dikilaan kay dito man gitumbok nga dito Gilobong. So walay mga indicator, wala gyoy timailhan Kapulso Hermi nga nakita sa kapulisan sa station 3. Yes, wala gyud. Inon sa pagkauba nga ilang sining gitaluwap. Ano lang po sila yung nagkita ng mga gituhuan nga mga gamit na uni pigitang pangpangan niya sa kalubihon nga dito Gilubong ang maong apadeng lawas. Ngayon na kung yung nagkita po niya mga ebidensya mga kanina ni pigitang pangpangan na dito kini sa doon nga ay sa iabit niya nga mangos niya gamit matag pa sa doon sa iagit ko nuna pero pasta pulis niya itong nakita, itong napangutana, kaya sila yun ang agit po ito kay Wagi Pateng Lawas niya nakita, although itulog, wala na yung magkita nga tulog. Okay, kining kalubigon, sakop niya sa barangay Dalipuga, sakto ba niya siya, Kapulso Hermi? Yes, kalubigon, sakop niya sa barangay Dalipuga, nga diin, matapaduna na po sila yung nakita dito nga dito daw gilubong gisunog ay naay mga gamit na ni Corp of Mining Physical Pampangan nga mo ay nagkaputok nga sa iyagit ko nito nga gamit apan matutpa sa ayang isoon apan matutpa sa pulis nga bilig yun angay kaputuo kung at least active body sa maong biktima nga nakita. Okay. Okay, ang seryoso ba ang pamilya Kapulso Hermi kabahin niining pagpangita nila kang PJ Kapangpangan sa imuhang tanawan ni? Doon na ba sila yung mga blatter nga gipadangat nga nasa kapulisan? Bigo sa preskon nga gipaydayon atong Bernice dito sa barangay Tipanoy, mapuntan niya sa atong mga kapulisan dito. Nga ni Dangop 5 days after nag-negosit ang mga usawa nini dito sa Station 1 aron magpa-blapper kay ang iyang maanalagi wala na makauli yan ang mga orasa yan ang asawa. So Station 1 siya nagpa-blapper unsa may mga unod or butang nato nga kanabitawng kanusa og asang dapita ka katapusang na diskitahan nga nakita si PJ? Yes, atong nasairan sa atong pagpangutana Lunes kining nawala kayin pagka Martes kuan kining nga kidnap kining maong nga sikima matagpa sa mga kapulisan ito nga pagpangutana ngayon pipila ka adlaw ni Dangop ang asawa ni Matupa dito sa Police Station 1 ang magsuta sa pagka-flatter kung asa ang iyang mana nga din Matupa wala naman makauli kapulso dyan. Okay, so anong pizza Lunes sa pizza o saan ni pizza 13 o pizza 20 minana siguro no pizza 20 semana man ang semana ang gisulti sa Tipanoy PNP. Yes, semana kini nga usa lagi di eskalasyon nga di patay ko no kaya kita na dito sa barangay Tikilaan apan wala niya po kamaturan nga nakita nga patay lawas. Okay. Okay. Okay, kung semana Kapulso Hermi midangop ang pamilya ngadto sa Station 1 pizza 20 siguro. So kung semana siya nawala, pizza 13 siya wala na ni hawa silang panimalay wala nakauli usa ka semana. Mao tong pizza 20 siguro, mao tong niadto na sa Station 1. Yes, mga lima ka adlaw Kapulso din. Nga niadto ang asawa sa Station 1. Aron magpa-blatter. Okay, aron magpa-blatter. Oh. So, ingon na, no? Okay, so klaro kayo. Now, sa pagkakaroon,
ang statement sa PNP leadership diha sa Tipanoy still missing. Yes, mga na ang iyang bungat niya pulong nga antes walay nakita nga patayang lawas mapunta niya still missing ang maong kita po ang kapulso dyan. Okay, Kapulso Hermie, wala na ko'y laing pagpaklaro pero mas nindot ma-monitor gihapon na nato ning kasuha. So pinaagi sa mga coverage or sa mga press statement sa kapulisan o uban pang tawagan ni. Doon natin nadunggan, Hermie, nga doon ako na reward si Mayor Rehensya sa kinsa ang mga suspitsado sa pag pusil patay kang sa kamatayon ni PJ matod pa. Sa katinoon ni. Yes, tapong nadungog na adunay reward na 100,000 kung isa ang matulong makatugan kung isa ang suspitado sa pagpatay ni PJ Kapangpangan sa puso din. Tumana nga pong nakuha ng mga informasyon kabahin sa pagpaluap nining ito po nga pagkawala ni PJ Kapangpangan and then matupa ito ang nga kikidnap po ipatay. Pero hindi na makapro isang takorte nga patay kung walay magkita na ito nga ang patayang lawas niya yun nga maka-witness o makita nga pinood yun nga na ito po nga ipatay ining maong victim sa puso niyo. Okay, so salamat kay sa imong report Kapulso Hermie Arcilia sa imong na lang final exit final report. Yes, Kapulso John, hantud karon padayon pa nato ni kining tukyon, padayon pa nato kining pulapon ngadto sa atong mga kapulisan and then ang ato ramang kapulisan yun ang makatugan sa eksakto nga detalye dili ta pwede nga makapagbuhat og mga detalye nga dili igan sa atong mga kapulisan. Kinis ang inyong kapulso sa Mindanao, Kapulso Hermie, live na lukat ikan din sa Takpayan sa Iligan, sa City of Waterfall. Okay. Dagan salamat, Kapulso Hermie Arcilia, sa imuhang report. Complementation sa report ni Kapulso Nards Canoy. O sa report ni Kapulso Hermie Arcilia. Nindot kayo niya ito ang Kapulso Mindanao, no? Ako mismo, wala akong mag-expect ngayon na niya ang resulta sa ito ang reporting din sa mga informasyon nga ito makalap. Dinhi lamang ninyo mabati sa Freedom Radio, mga Ikson, din sa ito ang tulumanon Pulso Mindanao. Wala man tamo ingon nga mahimong number one ang Freedom Radio. Bago pa kaya ko nilingkod rin. Bago pa nga programa. Nanay uban maingon nga kusuka sa mga programa diyon. Oh, mo lagi naning kamot ra man ta nga naghimo ta og programa tulumanon nga mapaminaw sa tibuo katawhan sa Mindanao. Ya, Mindanao ra gani atong target ani. Ha? Dili lang Iligan. Kun dili tibuo Mindanao nga ni adiri na himutang ang Tinago Falls sa Linamon. Ni adiri na nukad sa Pagsibya. Matod pa ni tawagan ni kining Kapulso Kyron Rivera nga ang Tinago Falls na himutang din sa lungsod sa Linamon boundary sa Iligan nga natago sa duha ka buntod mao nang ginganlan sa Tinago Falls. Pagkanindot sa to ang 16 anyos nga reporter usa ka journalist nga dunay kasibot dunay will doon naging personal willingness nga mubuhat o mga balita nga angayang masayran sa katawhan. Dili lamang sa lungsod sa Linamon, dili lamang sa Dakbayan sa Iligan, kundi sa tibuok na natong pulo sa Mindanao. Gani mga igsoon, karong taot-taot, atong ipadangat kay dunay gishare nga articles ang Mindanao Examiner nga nakabase sa Sambuanga kabahin niining kahimtang mga igsoon sa Saba claim. Ako na interes ko ani kay ngano ang Sultanate of Sulu mao da itong dunay atake nga nahitabo dito sa Saba
sa miaging tuig 2013 nga nagkagubot dito tungod kay milusob dito mga igsoon ang loyal forces sa loyal forces sa tawagan ni kining Sultanate of Sulu nga gi panguluhan sa igsoon ni Sultan Kiram 200 plus usa ka sultan gihapon na siya kay magsuon man pero ang pinaka sultan kato si Sultan Kiram II diin ang iyang manghod mao ay nag lead no sa tawag ani sa siege Sabah siege dito sa Malaysia ato ning palapdan karon taod kay importante sab ni may balaan sa ato ang mga katawhan din sa Mindanao ug sa tibuok Pilipinas. Ang unsa man ang nasakupan sa Sulu, sa Sultanate of Sulu gikan sa Palawan padulong diri sa Sulu, Tawi-Tawi. So mao na ilang mga area. Unya ang Sabah claim matud pa nga gi award kini sa Sultanate of Sulu kaniadtong 1300s, tuig 1300s mo 1347 something like that. Ato na lang yung padayunan. Kay okay. So mao na siya. Unya ang Sabah siege ni adtong 2013 hitabo mga igsoon tungod kay nagdeklarar ang Malaysia nga putlon na nila ang ilahang pagbayad sa season rent murag ina na ba rental ba ngadto sa Sultanate of Sulu sa tag 5,300 US dollar ang renta matag bulan. So giputulan ni siya ni atong 2013 og niingon ang gobyerno sa Malaysia nga wala nay season payment. Mura ni siya rental mga igsoon. Mao na inana. So mao tong medyo nabikil ang Sultanate of Sulu pinanguluhan ni Sultan Kiram og mao ni nga kuan kana bang nahitabo ang siege dito sa Sabah, Malaysia. Og hinoon ni atong higayon na grabe ang kumbate dito sa Sabah niya si ang kuan day mga igsoon ang edad ay sa igsoon ni Sultan Kiram Yamanghod 74 na ang edad nga mao ay nag-lead sa siege dito sa Sabah. 74 ha, una-unaon niya na 74 ang edad. Kauban niya ang 200 ka mga loyal forces nga mi atake dito sa Sabah. So mao ni siya ang gi-share ng article sa Mindanao Examiner karon sa panahon ni President Duterte ang kahimtang mga igsoon matud pa nga padayon pa ang Sabah claim matud pa ni President Duterte mao na ikuan walay katungod ang Malaysia mo deklarar nga wala na tungod kay buhi ug hantud karon buhi pa ang treaty sa Sultanate of Sulu og sa tawag ani sa Malaysia dunay treaty ana mga igsoon nga wala dili na siya mawala sa inyo ang nga treaty 1300s pa hantud karon buhi pagyapon sa nga treaty wala na siya makansilar ang treaty mga igsoon parihar nag natural law mao na yung mga kaniadto magud mga igsoon grabe ang kuan kining giyera ba sa mga territory ba nya kana magud kana saba gi award na siya sa Sultan of Brunei mo nang ato pa nang susihon lagi og maayo kay si President Duterte ni deklarar paghihapon nga dunay claim sa Saba ang Philippines tungod sa Sultanate of Sulu. Wala na siya mawala. Dili pwede nga mo deklarar lang unilateral declaration ang Malaysia nga wala na kanang kuan wala na claim nga mahitabo sa Sultanate of Sulu, no. Dili na siya mahitabo. Saba
dako paghihapon kaayo ang ebidensya mga igsoon tungod sa treaty. O niya, a week after, sa dihang paghuman sa pag, kay nakasibat man og balik si ang igsoon nga nag-lead sa siege dito sa Saba, ni uli man, nakabalik man ang second sultan, Kiram, igsoon ni Sultan Kiram II, nakauli, gikan sa Malaysia, nakasibat. Pero a week after, namatay ra pud siya tungod sa 74 na gud lagi ang edad. Kuyaway. O niya, si Sultan Kiram, after namatay ang igsoon, marag pila ka bulan, namatay po si Sultan Kiram. Nag-uo lagi tungod anang sitwasyon sa Saba claim. So namatay po siya at the age of 75. Within that year, sa 2013, after sa Saba siege. Sa ngayon na mga igsoon, unya ubay-ubay ang nadakop dito sa 200 loyal forces sa Sultanate, kung doon na po yung nangamatay. Nya, malagi, gipakita sa Sultan, sa Sultanate nga doon na pa gihapon sila yung pwersa nga ilang ipakita nga ang Saba ilaha paghihapon. Ha? Sa ngayon na mga igsoon, ang kahimtang nga ako dugay na mag-uko nagkuan ani kining klase sa isyu, pero dinhi sa report sa news article sa Mindanao Examiner, salamat kay sa inyo ha nga inyong gi-share ang tawag ani kining kahimtang sa Saba claim, kay sa pagkakaron gi palutaw pagyapon ang Saba claim nga legitimate pagyapon siya nga claim sa nasod Pilipinas, sumala sa declaration ni President Rodrigo Roa Duterte nga duna claim paghihapon nato ang Saba claim. Na paghihapon ang Saba claim is still a claim sa Philippine government through the Sultanate of Sulu. Sa ngayon na mga igsoon, daghan mong mahibalaan dere sa pulso Mindanao. Mindanao gani. Anya, mo lagi ni, good morning na lang diri sa ato ang mayor sa lungsod sa Linamon, Mayor Randy Macapil, o Vice Mayor Chichi Pistolanti, o ni Konsehal Rene Pistolanti. Kini magud si Konsehal Rene Pistolanti, banggitan po ni. Kauban ako na sa labor, kami ni John Villarta. Daghantag na kamauan, daghantag na hibaluan sa mga idea sa labor movement nga applicable hangtod karong panahon na. Ha? Ang ako ang mga kauban sa labor, ang uban ni panaw na, nagsakit, ang uban naa sa politics, ang uban naa sa religious, nagpastor, ako ni tugpa din sa media, kami ni Arman Apolinario, kauban mi sa labor ni ana, din, sila sa NEC, ako din sa Mabuhay Binil, og sa akong mga kauban kani adto mo na nga daghantag nakatunan mga igsoon labi na sa economy, labor economy. Labor economy is in all aspect applicable to human lives. Kanang moingon ka karon og inflation rate, kanang moingon ka karon og consumers index, consumers price index, grabing research na mo ana og kaluoy sa Dios ako ginagibutang sa akong una-una o kasing-kasing. Muna nang maka-interpret ko o economics. Sa gitawag nato o basic labor economics. One semester man na siyang subject sa economics. So, naata na, specialized nato na siya o ang mga training sa collective bargaining agreement. Sweeto kay na si Kwan, si Konsehal Rene Pistolanti, kay siya ang amo ang coordinator sa Federation of Free Workers. Then ako nahimo sab nga Secretary General sa FFW Iligan, tungod kay dinhi sa Iligan mangod Industrial City of the South. Mao ni lapnag kayo. Grabe ang ato ang development na rigi ka sa 1980s to 1990s. Hangtod nagsira ang inisi.
Ini si is the flag bearer sa atong economy din sa Iligan City. In the meantime, atong kuhaan og statistics or overview ang kahimtang sa akong sa atong economy, economic development sa Iligan kabahin ni industrialization. Naigo magunta sa GATT-WTO, General Agreement on Tariff and Trade nga misugot si President Tabaco, nga kuan mo engage ta sa World Trade Organization pinaagi sa pag level of sa mga tariffs, so ingon ana mga igsoon mo na nga ako nasakitan di ako sakit palandungon mga igsoon labi na kung nakita nato ang ato ang mga igsoonan nga wala na yung mga trabaho. So mo na ang ipikto sa GATT-WTO nga gisudlan ni President Ramos tabako aking magtabako kung ito siya. So ingon ana ang nahitabo. So dili ta maglangan atong nawaton si Kapul Sophie Abilianusa sa iya mga bagong updates diha sa iyang nahimutungan. Fee, may muntag pagbalik. Yes, John, live na sa may Mantikaw Police Station. Live na to may nabi ang atong hepe diris may Mantikaw Police Station. Pinagi si ni Police Lieutenant Chance Ramirez. Sir, live na ta sa Pulso Mindanao. Kauban na to ang atong anchor nga Sir John Indiquez. Sir John, basi ni ikaw na yung pangutahan na ni Sir ni si Police Lieutenant Chance Ramirez. Okay, good morning, Police Lieutenant Ramirez, sir. Sa ato, welcome sa ato ang Tulumanon Freedom, din sa Freedom Radio, Pulso Mindanao. So, sir, again, good morning. Kumusta man ang kahimtang sa Kahusay Kalinaw din sa lungsod sa Mantikaw? Una-una lang, may buntag sa Tigpuninaw sa Freedom Radio. Pwede na sa ating Angkor Mansion. Ang atong lungsod sa Mantikaw, kaluoy sa Ginoo, peaceful, ug minimal kayo ang mga panghitabo. Okay sir, kumusta man ang update mga kasamtangan kahimtang sa ato ang pagpahamtang sa health protocols kabahin ni ining COVID-19? Kita no gi direktahan kita sa ato ka provincial director na magkandak og checkpoint. Supposedly wala na tay checkpoint sa highway. Okay. Pero naita po ang naawan nga nagpositive, dahil nagpositive na tulo. Gidirektahan ta nga magkandak og checkpoint along National Highway. Kay mauman ang border nato ang naawan. Ang barangay nga naay nag-positive nila ang linangkayan situated sura sa poblasyon. Okay. So nagkandak kita ang checkpoint no. Mga ipapusgan na to ang HIP protocol. Ang angkas na to, ang i-allow na to ang katong magtiayon, couple. Provided nga na sila barrier, plastic barrier nga makomply ang social distancing, no? Aron dili ma-violate ang social distancing. Usap ang katong living together nga magbiyayon without benefit of marriage. Nag-ipon sila sa kabalay, isang wala sila makasal. Yalaw to na to, no? Yalaw to na to. Kaya na ipangusgan na to ang mga traffic violation, no? Report violation. Ang social distancing, no? Gikuha na to, impose na to. Kaya rumalikaya na to ang pagtakoy sa sakit ng COVID-19 pandemic.
Okay sir, na mention nimo ang live-in partner nga pwede pun sa angkas, pero do na ba mga unsa kay mga dokumento aron i-prove nila nga sila live-in partner? Ato sila pangitan ID no? ID. ID. Sila po pangitan na tong ID nga ang address pareho, same okay. Address. Oh, di siya madres kay aron na ma-prove nato ang ilang pagka magdiayon, nag-ipon puro wala sila makasal. Oh, puro magdiayon nag-ipon. Ah, okay. So, napabagya po ay kuan imposition sa curfew? Yes no, ang curfew nato karong taman sa 31 na alas 8 atong curfew. Pero after sa 31 tanaw na to ug mag-ipon ang atong IAPF local IAPF ug ipadayon ba nato ang curfew sa lungsod sa Matikaw. Ang atong curfew nga nai-ordinan sa alas 10 sa gabi. Pero nagkuhan og executive order taman sa 31 alas 8 sa gabi. So permero ani nagsugod sa alas 10 dayon gisibog sa alas 8 tungod sa local ordinance. Kay tungod ani nga sa naawan related sa naawan ng Japan. Okay. So sir, kutob hangtod ang curfew. Karon. Adili, oras sir, oras. 8 p.m. to 5 p.m. 5 a.m. 5 p.m. sorry. 8 p.m. to 5 a.m. The following day. Oh, okay. Following day. Okay, sige. So murag wa na koy pangutana na sir, pero katapusan na lang. Kumusta ang LSI diha? Atong LSI daghan na ba to pag-abot no? Puro ang tanan ng LSI ay atong i-putang sa PIO, Barangay Isolation Unit. Ako din ipaypalo nga na atay usak sa positive sa COVID. Pero kini siya gikan sa laing lugar niabot din eh. Puro gidala na nato sa atong municipal isolation unit. Gikan kini sa something sa Luzon. Okay. So, naabot din eh. Gibutan na nato sa atong isolation unit. Pila man ka boxer? Usa lang. Isa lang. Okay. Controllable ra kayo. Yes, no. Okay sir, wala na ko ipaklaro og basin wala na ko pangutana si Kapulso Fia Villanosa. Imo na lang dugang mensahe alang sa katawahan sa lungsod sa Mantikaw. Ako no, gihang yun ako ang katawahan sa lungsod sa Mantikaw. Magmatyag o magpantay sila sa ilang kagalingon, dili sila maglakaw-lakaw sa gata o wala naman sila importante nga buhaton. Stay at home o magawas mag-wear o mask, ikuan ang social distancing. Kaya aron dili na to makakwanta sa sakit, mong sakit. Kaya bawaan na ito nga po na matakuyan ta sa sakit. Dili na kita may mahasol. Dili na sila mahasol. Apil ilang mga pamilya, kaya isolate man sila. So, mo ka na no, magbantay kita. Kaya kini nga sakit. Morning atong kontra nga wala taga kita. So maglakaw kita, mag-wash o mga kamot.
social distancing, na wear face mask. Mora ka na Sir Juno, ang akong mga pahinuno sa mga katawan sa Matikaw. Okay. So, daghang kayo salamat, Police Captain... Pagkat lang, Faye. Ramirez. Police Captain Ramirez. Okay. Okay, Faye. Sa iyo mo ang final report, Faye. Yes, Sir John. So, pasalamat ang gitagantang time ni Police Lieutenant John Ramirez. There is my Mantica Police Station. Kaya ito ang iklaro sa itong mga Tigpaminaw. Karong panahon na, there is itong Pulso Mindanao. Nga ato lang ikuan isa na kabok COVID ring victim. There is my ikuan ha, there is my Mantikaw. Kaya ato lang i-karo kay ang sub, ang Radyo Baba sa Bawo, Labaw pa na to. Oh, Radyo Baba ang isuya daghano kay COVID, there is Mantikaw. So atong i-karo lang isa ray positive sa Dries Mantikaw, pero dili po na dire sa Mantikaw gikan na sa Venezuela. Okay. Oh, ato iklaro ha kay aron dili ma in madaot ang atong mga katawhan nga narato lang atong mga katawhan dire sa Mantikaw. So far mga latest update na gikan sa gawas alang sa Pulso Mindanao February sa report. Okay, wala kita oras dito. Salamat sa pamunso balita ni Fuya Villanosa sa ngalan na lang sa Freedom Radio 91.5 MHz FM Radio sa inyong mga karadyuhan. Kini inyong ubos ng alaga, John Enriquez. Kauban ako sa technical control, si DJ Laika Abungente, o sa mga itong manager, Engineer Rudy Katubay, o sa tanan na itong mga kapulso reporters. Dika salamat sa inyong pagpaminaw sa Tuan Tulumanon, Pulso Mindanao. Freedom Radio. Today's news and your favorite music. In Binabon, Lanao del Norte. 91.5 Freedom Radio. Your Freedom Radio. Pulso Mindanao. Ay nag-